samtang nag-serve mo diha, paminawan ninyo mga napungasing balita. Kay gumikan na di Atong i-check og una si katropang Benji Talisik, hubog di ka mao mulangoy, naligo. Ay ang sa paglangoy nga hubog man. Mga ligo mo sa siya. Mao sa tao nagtuo siya banig na to. Tungod ka hubog ni perting pataya. Pataya gyud. Pastilan atong i-check ang dugag tali katropang Benji Talisik. Live report. Dagang sila kapag gregin himog subanon kung masubanon ang ganing pagtulog sa ano na tawhan sa usog kumain Ayay. nga malumos ang iyang anak kagahapon sa kaning hapon sa may kaning ang ganing sa Osaka resort no himutan sa Lugos Compostela Cebu. Ang kaning mao nga biktima magila sa ato kablisan o sa hepe sa Compostela Cebu nga si ang hepe sa mao nga istasyon nga si Police Major Jose Aquino ang kini mabigyan gila nga usa ka Adriel Benedict Jaime 21 anyos og nagpuyo sa barangay Mabini sa kayong Mabili barangay Talamban ning atog dakbayan sa initial investigasyon nga gihimo sa atong kapulisan sa Compostela Naseran nga kini mo ang biktima uban sa pamilya nagaligo kini dito sa usa ka private resort sa nasumpit nga lugar kini gitawag nga Lagoon Beach Resort katapang telepon katapag Gregi Unya diha hubog gani mo ang biktima alas 3 ang tagno sa hapon naligog balik unya mato pag alas 4 just dito na seran yung murag wa man gini nang gituma mato nga kini pagita hangtod nga sa labag sa to kabrisan alas 8 ang tag nagagabi dito na napalgan ang kini mo biktima patay na pastilan na ugkat sa ating gani mga rescuers nga responde agi ka usab sa Danau City ng mga responders ganing divers lagip na ang lokal nga disaster sa Compostela Dogalikino nga ang kini mao nga pagkong kaning pagpatay o pagkalumos patay sa mga biktima why nakita ang fault tungod kay gituhan nga agi sa report nga ilakuha di ka mo mulangoy ang kini mao biktima kato sa Paul o niya posible na duglaw hangtod nga wa kusugakod namatay ang kini mao biktima dito sa mga dagat sa Compostela, Cebu, Cotabato, Antipolo, Katropag. Ning humol si Atol pud katropag Benji, gabi na po no, mo nang wa siya na matikdan kung aduna may lifeguard ha. Kana. Alas 3 ang naligo ni kay tapos kay bordilig siya amahan o niya mo nga dito na naman din alas 4 Diyos ang na sa hapon so mo himo ang pagpangita hangtod nga pila ka mga oras kato po sa pagpangita nilanat og 4 oras hangtod nga alas 8 tag na sa gabi dito na napalgan ang ginimo nga lawas sa bili magisuway pag og kanang revive gidala sa ospital sa Danau City District Hospital o niya apan gidikira nga dito rebel sa doktor sa maong tambalanan kato po katropag Gregi. Salamat Els. Mo kanang pinaka-latest update kaya sa kaning usa ka kining batan-on nga di ka mamalungoy dalumos patay atol sa adlatawan siyang amahan. Katropa sa iba magkilimo sa Bagaplas gadunay sa Santone Herbal Oil magatabag kini labi na katong dali mga kanang panuhot sa kalawasan iabag la Bagaplas sa Santone Herbal Oil kini mo o ginama sa Yasto Health Incorporated mabalit sa talang parmasy butika sa lugar inuman sa Yasto Health Pharmacy nga motang sa Maydan Diaco Salem tupad lang o buyon lang sa Barangay Hall sa Sabatella mga katropa. Alas sa Pilipino para sa Pilipinas yung katropa Benji Talisik XFM News. XFM report.